Boss, may buntag, boss. Natan ako ibaligya sa inyo, boss ba? Haluan ni boss? Dili patanaw taon sa nakalat ko, boss. Aw, okay raman ni boss. Imo na mga anak, boss. Cute kayo, wow. Liwat po ni boss ba? Ang nang isa, wa cute kayo. Butanaw mo, boss? Butanaw mo? Tanaw mi, boss. Ah, sige, boss. Dara, boss. Ayos na, boss, ha? Palihog lang ko. Kuhan, boss. Kamuray ko kayo, boss. Ayaw, diba? boss. Boss. Unsa na nga purok dire, boss? Purok 5. Aw. Baligya tanaw haluan ba? Mo. Aw. Wala namang kuan sa balay gud, konsumo ba basig ganahan ka ni ba? Lami na. Lami oy. Tanaw ka? Basig. Testing ilang. Aw. Unsa man ka sa una, boss, kanang scout boy o scout girl? Ali, boss, ali, boss. Sa boss, oh. Palihog lang ko, boss. Palihog lang ko, okay, boss, kay daghan ko di siya, boss. Palihog lang ko, boss. Salamat, palihog ko. Boss, mangod to, boss. Kanang nakoy baligya, boss ba? Basig mo palit mo, boss. Basig wala pa mo na niud to. Kuan, halwan eh, halwan. Oh, barato lang kilo ani. Kuan ra, 50. Dili walay utang ron. Ma'am kay krisis kayo, wala pa i-release sa purpose ba? Ba basig ganahan mo. Kabay, tanawa bay, dali bay. Basig ganahan ka bay. Butang sa nang pala diha. Ah, tanawa sa bay. Tawa diri bay, diri bay. Ta, palihog lang ko kay bay. Palihog ko kay bay. Diyan na bay, una na bay. Alas sa bay. Boss, Ano? palit niya haluan, boss. Haluan. Barato ra ni, boss. Pila man pud na, boss. Ah, boss, kay barato ra tanawa lang ko ni. Ano ko na, bebe? Ano? Dali, dali, boss. Frisco pa kayo na, boss. Frisco pa kayo. Tara, boss, oh. Oh, okay ka na. Tara, boss, tara. Imo na na. Alas na. Boss. Haluan, boss ba? Diara sa farm na mo, boss. Basi ka na ka mo. Native. Gwapo ni, boss. Gwapo ni. Pagkikipaniod to lagi, boss. Ah, tanawa, boss, oh. Paliw ko tanawa, boss. Tara, boss, oh. Ato na ko ano. Dili la. Baho gani. Dili, boss. Dili, boss.